Para ni sa mga babae nga dali lang makon sa mga laking irresponsible. So pro ko mga babae, sorry guys. Ay pada. Paanod lang. Inday ayaw gayud pa ating siyang mga pulong at tamis paslatik. Na kung makabanat, lupik pa si Abra sa kaabtik. Para lang imong kasing-kasing, mupitik. Mahigog maun o mapinanggaon siya kanimo, apan walay ka mo. Kung ikaw wala na sayod sa iyang tumong diha kanimo, hinaot inday, imong gibati, pungi kong mahimo. Maskin ikaw pa pasakyod sa iyang sakyanan nga limo. Ingon sa usa ka maanyag nga buwak, taliwala sa usa ka tunukan, ang imong kagwapa mulabaw, maskin isagol pa sa daghang kabawakan. Sa katong mga matahong nga istorya, imong dunggan iyang gibakbakan, apan iyang katuyuan lang, ikaw mahagkan. Hatudkuha ka sa imong trabahoan o eskwelahan, para lang sa imong nahuna, siya dili mapulihan. Gipakilig o gisaaran ka sa makadaghan, apan nga nung di man kaniya mapailaila sa iyahang inahan. Uy, panghambog man lang sa katawhan, o labaw sa tangan, hatagag sing-sing o kadun sa simbahan. Gatuok ka nga sa iyahang dughan, ang naara, imuharag iyong pangan, apan wa ka masayod, daghan di ay mong gidungan. Para kung naiusa mo dili, naagyapon siya'y padulngan, lami kayong duklon, ibutang sa lubungan. Inday hinumdumi, nga ang mga babayi dili butang nga pili-pilian, tapos tang seryosohon, tarungon, ug haguan. Kini angay nimong madunggan ug mahibaluan, makalilisang ug kahibulungan ang paghimo sa Ginoo kanimo, kana nga kamatuoran dili mataguan. Kung sa sinugdanan pa lang wala na siya'y klaro, buwag inyong matagamtan. Mutuon man ko nga adunay forever sa kalibutan, basta ang paglikay sa temptasyon iyang paningkamutan. Ug ang iyang saad diha kanimo atubangan sa altar, dili kalimtan. So ay pada, paanod lang.